Laing tulo ka mga illegal gambling machines nga tulilong ang nasakmit na sab sa mga personahe sa Cagayan de Oro City Regulatory Compliance Board uban ang PNP sa daw ka barangay sa syudad. Otoridad na nawagan sa katawhan nga makigtambayayong aron masumpo ang nagasupply sa mga illegal nga gambling machine. Ani report ni Cyril Chavez. Sa pagpanguna sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City LGU uban ang PNP, sorpresang gironda ang pipila ka mga kabalayan sa Barangay Nazareth ug Kamaman-an. Sa mong operasyon, duha ka tulilong nga usa ka illegal gambling machine ang na-recover sa usa ka panimalay sa Barangay Nazareth, samtang ang usa gikan sa Barangay Kamaman-an. Among illegal gambling machines hugot nga ginabawal subay sa City Ordinance 2008-160. Gawas niini, gisuta sab sa otoridad ang mga pisonet ug bilyaran sa mong barangay, labi pa nga naabtang adunay mga minor de edad nga gadula bisan pa og gabi na. Ang risk sa mga bata man gyud ang kasagara gagamit ani. So ang kanibang murag addictive ba siya para sa mga bata, delikado kung diha na paingon imbis nga mo eskwela. Ang ilang mga baon, pability baka noon, basin diha na ibayad. Karon, gi-turn over na sa Barangay LGU ang mga tulilong alang sa disposisyon niini. Laraw sab sa RCB nga pangitaon pa ang mga tawo nga nagsupply sa maong mga machine. Dili ta kasiguro ug unsa gyud ang nagpaluyo niini, pero mo lagi mga karaan man niyon nga machine. Basin mga kaniadto kini ipang recycle. Di ta kasiguro until makuha ginato unsay kinailadman gid niini. Cyril Chavez, One Mindanao.